Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Clyde. Hingkod ang pangidaron. Taga San Fernando, Cebu. Punto medical kini akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong mata. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, doon na ako'y trabaho, ma. Oh, maayo. Aron dili ka na magsigig duwa og cellphone. Ma, masad oy. Di ka na mawa ang duwa, ma. Kay lingaw-lingaw man na. Nga sa ato pa, kung may trabaho ka na unya, magduwa lang gihapon ka ng game sa cellphone. Nga ano de, ma? Maura unya na kapot bulan ni mo. Ma. Yes, ma'am. Nakuha na ako ang tanan ni mong gisulti, ma'am. Thank you. Uy, kadaghan ba din akong trabaho? Kay, tigsuwat sa mga daily activities. Apil na ang distribution. Nya, accomplishment o kuan. Other paperworks. Hala no? Makaduwa pa kako ini. Ay. Oh, nunsa man ka? Sa man ng mga dani mo? Ako mga trabaho unon, ma. Oh, uli na ka dinis bay. Trabaho gihapon. Di man dahil na akong trabaho ang tanan sa opisina mo, eh. Dahan kay ko kinahanglan nga suwaton. Nya, dili din na madao gugma. Daily report ba ini, ma? Ang para karoning adlaw ang kinahanglan ako nga humanon. Kay ugma, lain naman sang adlaw. Lain na sang report. Mao ba? Aw nala, liho ka na aron mahuman na. Aron makapahuway ka na. Aw, panihapon sa di ay una dong. Nanay sudan didto sa lamisa akong gitakuban. Salamat, ma. Gutom na to, da. Ay, salamat. Nahuman lagi na akong suwat ang tanan. Sakang kapuya. Sakitas mata, eh. Oh, wapay alas 11. Magkadua pa ko games inay sa akong cellphone. Taas na rin ba itong rank na ako, da? Yes, sa katapusan. Makadua na ko. Wa na ko kadua, da. Sukad ko nga nakatrabaho. Oh, Oh, sama na. Ang cellphone naman lagi ka. Human na di ka sa imong gibuhat? oh, ma. Dua lang ko kadiyot. Uy, ayaw na pagduwa, Clyde. Imbes ipahuway nimo ang imong lawas kay daghan ka gibuhat sa trabaho, magduwa pa man hinuon ka diha. Pahuway na didto. Recorded by X Thunder Gaming. Kasagaran bitaw sa mga ginikanan karon, dili makasabot sa kalipay nga bation namo mga batanon nga nagtubo sa karon nga panahon kung makadua na mi og cellphone. Kung gikan ko nga kapoy sa trabaho, muduwa pagi ko agig reward nako sa akong kaugalingon nga balingaw ko human sa kakapoy sa trabaho. Hangtod nga miabot gyud og 2 ka tuig sa akong trabaho nga halos dili gid ko mo absent. Kay kun mo absent manggod ko, mapinding manggod ang akong trabaho. Og unya, kahang sa akong mata sa pag tinutok sa akong gibuhat. Magduwa na sa kahang. Yan na naman na. Nagpanlugod ka man anang mata nimo. Hanggang akong mata, ma. Sa? Sa sige na siguro na nimog tutok anang imong gitrabaho. Ndangi usa na. Nya panihapon usa didto ha. O ginikahuman pahuway. Ugma na sad nang ubang trabaho unon. O unya ba kahang kadlawon?
Ipahuway sad ng imong mga mata dong, Clyde. O ma, di pa magi ko makatugoy. Bisag nang hang na ning akong mga mata. May pagmagduha. Natuog na siguro sa mama karon. Kay namahong na mga suga. Magduha ko sa kong cellphone. Clyde, Oh, hala, nagsiga pa man ang cellphone ni mo dong. nagmata pa man sa mama. Unya na lang og matuog na siya. Ha? Sangit-ngit ka magduwa sa mong silpon? O good, ano naman day? Uy, makadaot mo kuno na sa mata kung gamit kag silpon sangit-ngit. Kinalang hayag yung kuno ka sa kanang hayag yung nga suga. Unya na gani ko magduha kung mamahong nas mama sa suga. Kung matuog na siya. Na, mao day nga magsigi kag reklamo sa mong mata. Awa na nadaot na day na kay magsigi mo kag silpon bisan og gitngit o way suga. Ha? Unsa? Wa mauli ang paghang sa imong mga mata, Clyde. O palagi ma. Unya mo sakit na. Kinuo ko. Wa na. Mabuta ka lang unya sa way hinungdan nga rason. Tungod lang anong pagsige ni mugduwa sa imong cellphone. Ma. Murag di man ko makatuo sa gisulti ni mama. Kay daghan magukog na ilhan nga sama nako nga magduha sa cellphone. Apan wa man sila maparihas nako nga manghang o magsakit ang ilang mga mata. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ang hinungdan ba sa pagsakit sa akong mata mao ang pagsige nako gamit sa akong cellphone o sa pagsige nako og tutok sa akong suwaton nga mga paperworks? Kay parehas man ang akong bation. Manghang o magsakit ang akong mata. Ikaduhang pangutana. Kung mo gamit o muduwa ko sa akong cellphone, gusto na ako nga ngit-ngit o ngiob nga lugar. Tinuod ba nga mas makadaot sa mata ang paggamit sa cellphone nga way suga? Ikatulong pangutana. Wa pa ko'y gitambal ini, kay mahadlok sab ko nga magtambal-tambal o magpataka na lang ko sa pagpato niya ng mga eye drops nga mapalit over the counter. Kay basin og ma-infected din noon. Pero pwede ra ba? Unsa masab nga eye drops ang maayo? Ikaw pa to katapusan. Kinahanglan na ba ko nga magpakita og doktor o normal lang ni? O kinahanglan na gyud nga ipahuway na akong ako mga mata sa pagsigig cellphone? O di ba ka ako mabutan ini kadugayan? Kung dili na ako ipacheck up og doktor? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Clyde. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical, psychological, emotional ug behavioral mga problema kay medical doctor man ako, psychiatrist ug drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga storms may shake your path but they also strengthen your faith according to Father Aloy na siya, no? So, naghan magitag mga kakulian ng kinabuhi. Wa may smooth sailing, no? Asa naman ang atong magtatampo si Clyde, 26 years old, taga San Fernando, Cebu. Wow, San Fernando, Cebu. Punto medical, ha? Ay problem ning kang Clyde, sabi itong kailada San Fernando. Ay, kumusta naman day mga Manugas family, si Eric ug si Lorna. Diya sa Sangat, San Fernando, Cebu. Ha? Ako rin na-meet diya sa 7-Eleven. Sa Sangat, no, inom mig kopi, kay giduka ko nag-travel pa ingon nga to sa South.
As mga Alcosiba family, ha, manaot tag sa tingan ay mo kantan sa kagbalik ni sa Channel 47, no? Ug si Pitoy Jewel de la Piña, ha, naot nga dagko nang imong kanding Pitoy. O batay maihaw dia karong Pasko. O, dugay pa itong Pasko, oy. Karong birthday na. Musta na yung mga kanding og imong baka, daghana? Yung mga manok nimo, nga mga bantris, or mga, sa to, Rhode Island. Musta ang mga taga Karkar? Si Yula o si Efren de los Reyes, diya sa Karkar. O ang atong maligyag butong diya sa kuan, sa Sibunga. Si Ordinisa Ruel Monique. Magtiayo ni sila. Ha? Thank you kayo. Pangyo man mo si mong butong. Regards to mga tanga Inabanga, ha? Mga Veronica, Intal, Husoy, si ko anday nalimot naman ko ni Pirmig mong sige rum chat nako ning si Galulo, no, da sa Cagayan de Oro City ug si Popper Yulim sa Inabanga, no, regards mga taga Mindanao. Okay, going back to our sender, si Clyde. Punto Clyde, punto medikal. Mitod ni sa iyang problema sa mata. Mata ang problema ni Clyde. So kini nga tong mata bantayanan lagi gini kay sahay malugod lang nimo, masudlan og unsa man diha. Asus dako na kan problema ha. Bago lang gani ko dito sa office ni Dr. Jojo Aquino diha sa Perpetual Sucor ug sa Beres kinapa-check up ko sa kong mata. Thank you very much, Dr. Rubin Jojo Aquino. Ay makakita na kong tarong. Okay, so unang pangutana ni Clyde. Ang hinungdan ba sa pagsakit sa akong mata mao ang pagsigi nako og gamit og cellphone o sa pagsigi nako og tutok sa akong suwaton nga mga paperworks? Kay parehas raman ang akong bation, manghalang og magsakit ang akong mata. Yes, natay gitawag Clyde og kining eye strain. Ano ba ang intense use sa atong mata? Like kanang mga long distance driver, sigig basa, mga computer, cellphone, digital, mga gitawag nito digital eye strain. Magluha-luha usay lamig kayo kauton nga mamula. So mao na. So too much use of our eyes, mao na lagi po ipahulay, nga mao na maka-cause og eye strain kung tawag. So ang sunod is mutek og break kuno in between kita naga man trabaho 20-20-20 rule. Mutek og break nga 20 minutes nga 20 feet nga object gikan sa asa ka nagtindog imong tutukan for 20 seconds, no? To limit your screen time sa imong cellphone. Ang uban ani mo use og artificial tears, no? Through the recommendation of our ophthalmologist, no? Ani mga ipatu diha nga kay maka-cause baya ni siya og blurred vision, headache, ug nya bugat kay imong mata di ka kasabot. So take a break. Ayon na lang ko imong screen na time limit. Kaduhang pangutana, kung mogamit umuduwa ko sa akong cellphone, gusto nako nga ngit-ngit o ngiob nga lugar. Tinuod ba nga mas makadaot sa mata ang paggamit sa cellphone nga walay suga? Well, adjust the lighting. Adjust good, no? Kanang musod tag kanang anang movie house, di ba? Wa man light daghan kayo. Depende ra pud na sa imong naandan. Pero musod nimo ngit-ngit kayo, but after a while maka-adjust na imong mata, makakita na ka sa surroundings, no? So ang ako i-suggestion ni is kanang adjust lang sa lighting sa imong naayunan, ha? So do not kanang use mga artificial nga mga eye glasses nga dili haom sa imo. Sa ako man pagkontra, utangan nimo cold compress. Kaya ang cold compress mo god maka-lower sa circulation sa imong eye area. Nya pwede na nato ipiyong ang imong mata for a while, pila ka seconds. Nya inom tag mga vitamins, vitamin C, exercise, o nya kung mahimo lang you wear protective glasses. Okay? So mao na ako istorya. Wala pa kadhon pangutana. Wala pa ko gitambal ani kay madlok sab ko nga magtambal-tambal o magpataka-taka o patulo anang mga eye drops mapalit over the counter kay basin ma-infection. Pwede ra ba?
unsa man sab nga eye drops ang maayo. Daghang kayong klaseng eye drops, no? Na ako'y nahibalaan pero dili lang ko magpatuga-tuga og suggest nimo kay basig masayop ko. Ang ako'y kaingon, naaraman ka din sa Cebu City, you go and see an ophthalmologist. Dili optometrist, ha? Piduha man ni ka klaseng doktor sa mata. Na optometrist, ka na musukod og kuan, mga glasses, na po'y ophthalmologist. Mga doktor mosulbad sa problema sa mata. Medical doctor ng ophthalmologist. Go and see para ma-diagnose o niya ma-resitahan og sakto nga kuan. Dili lang ko mga nog na ako'y idea unsay mga eye drops kay nagamit sa kuan pasinti lagi ko. Pero dili ko ma-recommend nga mo nimong gamiton kay masig masayop ko ako niya yung basulo ni noon og timbak ko og mo grabe ang imong kondisyon. Go and see an ophthalmologist. Na si Dr. Edward Tan dia sa maternity hospital na dia dole yang clinic sa Emergo sa Chungwa mo man siguro sila mga ENT rather opta sa ACE Clinic Jojo Aquino. Mao na ako ika-recommend nimo. Kung medyo minus ang budget, adto sa ENT department sa Vicente Soto. Natay mga doktor diyan daghan. Avoid smoking ha. Kay makagrabe na. Sunod na pangutana, kinahanglan ba kong magpakita sa doktor? Yes. Normal ra ba na kinahanglan ko ipahuway? Yes, ipahuway. Mupiyong ka kung grabe na ka kuan. O dili ba ka kumabuta ani kadugayan ko dili ko mapa-check up. Di ko mingon nga mabuta ka but it will be a high risk nga mo grabe ang sitwasyon. Bata pa man ka, 26 years old. So, kumingon nga mabuta ka ani but posible nga mulala, grabe ang sitwasyon. Go and see an ophthalmologist para maresitahan ka. Okay? So, hinaw ta kasabot ka sa mga speaker ni mo Clyde dinhi sa Cebu City. Musta naman yung mga Lopez family diya sa Tihiro. Si Joe o si Doming. Musta naman, no? O mga taga Vicente Soto. Taghan kayo mo, no? Ang mga narcis na to sa Vicente Soto. Mambli si Kamumot diya sa Badyan Kumili. Kamusta, ma'am? Taga si Mikey, mga LGBTQ. Naminaw di siya sa kuban. Subot ang wa na ko listahan yung mga ngan Mike yes nga limot ko ha so mga taga Cebu City ni sila nga mga membro sa LGBTQ family. Okay? Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa mga kanayan ng pagpaminaw sa itong mga RMN program at katag-rating din sa itong lugar. From all Basers, Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat o maayong